Okay, so ning tungura mga higala ato nga pasalamatan usad ang among mayor sa lungsod sa Gindulman. Si Mayor Benbalo ato pasalamatan kay katong sa miaging mga adlaw pertindaghanan nagreklamo aning mga badyaw. O tinod bitaw ka bisag asa nga lugar gyud dili man sa discrimination or pagtamay kanila daghang gyud magreklamo ani mga badyaw. So diri sa lungsod sa Gindulman, again balikon ako pasalamatan si Mayor Benbalo nga mi-action kaagad. So pertindaghanan reklamo sa social media particularly. Nya sa kanang ingon action agad. Labi na gyud ang departamento sa Municipal Disaster Risk and Reduction Office sa ilang department head sa ilang dako-dako si Janjan Liao. Sir Jan Liao, salamat kayo. Ilang gikarga ang mga badyaw ug matud pa gihatod diri sa Hagna kay aron pasakyon paingon pauli sa ilang Mindanao makunugikan ni sila. Pero anyway, sige lang no. Ang ato kong nasinati aning badyaw bisig sa tagbilaran mga higala no. Ato nga nasinati ang mga kalungsuran nga mga problema gyud aning badyaw kay imong papaulion tagaag pamasahe. Oy, pahalo na pagyod. Kay manguli ko dito sa Mindanao, sa Zamboanga o ding dapit sa Lagikan. Pero abot tag tulong adlaw, 4 ka adlaw, mamalik na pod mga higala. So, anyway, sa ako nang gigon, salamat Mayor Benbalo sa Gindulman sa pag-action kaagad o ilang gihipos ang mga badyaw nga matud pa nakaperisyo na gyud sa katawan sa maong lungsod.